Kining bulan sa Marso ang selebrasyon sa Rabies Awareness Month nga kasamtangang gisaulog sa Provincial Veterinary Office kung Pvet, katimbayayo ang Provincial Health Office kung PHO. Dungan sa selebrasyon, giawhag sa duha ka mga departamento sa Kapitulo Provincial ang tanang pet owners nga mahimong responsable sa ilang mga gibuhi nga mga mananap og dili pasagdan nga maglatagaw aron dili maaksidente o baka makapaak. Dako kaayong pasalamat si Pvet ug PHO nga sugod ni adtong Enero 4, 2021 hangtod sa kasamtangan walay natala nga namatay nga mga tao gumikan sa rabies. Apan dugang pahimangno sa katawhan na dili gihapon magkumpiyansa og protektahan ang kaugalingon aron dili mapaakan. Sa uwahing ihap, aduna nay 227 ka mga kaso sa animal bites nga natala og natabangan sa Animal Bite Treatment Center sa PHO. Giklaro sab sa PHO nga kini nga mga animal bites ang gilangkuban sa tanan hayop sama sa iro, iring ug uban pa gawas lamang sa mga ilaga nga walay rabies. Gipaabot sab sa Animal Bite Treatment Center sa PHO ang mga lugar sa lalawigan nga adunay daghang natala nga animal bites nga mao ang lungsod sa Opol, Alubihid, Lagindingan, Gitagum ug Libertad. Katuyuan sa selebrasyon sa Rabies Awareness Month aron maedukar ang katawhan kalabot sa epekto nga hatod sa rabies ug sila adunay kasayuran unsay mga pamaagi aron maproteksyonan ang kaugalingon nga di mapaakan ug di sa makapaak ang binuhing hayop. Kauban si Benboy Bagin sa kamera, ako si Lambo Gio Denke, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.